Hey guys, welcome sa tong tutorial TV. So karon guys, tudloan ta mo saon pag-crimp sa LAN cable para magamit ninyo inyong mga PC, laptop through sa router ninyo sa inyong internet. So para dili na mo magpalit-palit guys kay mahal kayo. So first of all, ato ang mga gamit kinahanglan mo siya. California dreaming about you. California dreaming about you. California dreaming about you. So unsay unahon na to guys. Of course, arita sa ato ang rubber cutter. So kuhaon na tong tumoy sa ato ang RG45 ini tumoy na muni siya guys. Then 2 inch 2 inch kini 2 inch mga inana guys. Ara ninyo ipasod sa first hole kining dako nga hole. Isod ninyo ang LAN cable na guys. Ano siya forma na i-turn ra na ninyo siya at least 2 360 degrees. Then press kini press para matanggal na. And after that inyo ra nang birahon guys. Mao na siya ang mugawas sa tuang cable. So atong i-set aside ni ang plastic ug ang kining mura og kanang PC. Then atong i-cut sa atoang cutter sa crimper. Ini guys, ari na to ipasuot guys ay. Kini. Na ay lang kay ipuok guys. Dara. Okay. Na. So kini siya guys. Twisted ni siya guys. Na 8 ni siya ka wire, twisted ni siya. Tanawa, twisted. So unsaon man na nato, i-untwist na ni siya guys. Pair man gud ni siya. Paris pa. So i-untwist na to na. Untwist. Straight lang na to. Straight lang na to. Okay. Straight lang na to. Straight lang na to. So mo na siya guys. Unsay color codes ani para mugana ang inyong internet? Of course, kinira siya brown, white brown, green, white blue, white green, orange o white orange na siya guys. Inyo ra na siyang i-straight na. So pag straight ana ra ninyo, hold nimo ang diri sa rubber, hold pud nimong tumoy ya straight ana ra pa. So usbon ako guys brown, white brown, green, white blue, white green, orange o white orange na siya guys. Twister na siya nimo. So ang pagkat ani guys, i-hold ra na ninyo ang rubber kana rubber, i-hold ra na siya. Press na nimo siya para di mulihok ang kining mga gagmayng wire. So kana siya guys, press ra na siya nimo. So igumana na, press ka sa rubber, hold nimo ang mga wires niya. Ang distance na niya guys, igo-igo ra gyud yung makasud ang imong RG45 guys na. So distance na, press nimo ang rubber, start press ang rubber, hold nimo, then gamitan nimo crimper,
Ining cutter kinahanglan straight gina nimo pag-cut. Straight ba? Na. Hold, cut. Ana. Next is ipasod. Pasod mo guys, ang babaw guys kini yung iyang para press kini. Kini. Mo na siya ibabaw. Then slowly na nimo pasod guys. Guys. Kinahanglan upper portion ang iyahang para press, upper portion then imo gina siyang iduot guys. Iduot. So after na siya maduot na, inyong makita diha nga ang tumoy sa wire guys ni sanding nas pinakatumoy sa iyahang RG45. Dayon isod na nato dere sa ato ang crimper. Kini. Isod na siya guys na nya i-press. Okay na siya guys. Okay na siya. Wait sa guys. So kini guys, mao na ni guys, manan ni siya crimp. Manan ni siya crimp. So arita sa pikas side niya guys. Manan siya pikas side. So same ra gyapon. Use tag rubber cutter 2 inch. So na to siya sa kining dako nga hole. Ana, twist na to siya 360. Then pull grahon. Then sita side na to kini plastic o ngihang kini mura og PC. Kini cut na to na okay. Then untwist na tong mga wires, untwist na to. Untwist para ma-straight. Na guys. So same ra gyapon. Brown, white brown, green, white blue, blue, white green, orange o white orange. Guys, muna siya guys. Straight na to guys ha. Okay. Na press ang rubber. Then center sa wire. Ano siya guys? Bawd ba? Na antod na mo straight. Brown, white brown, green, white blue, blue, white green, orange o white orange. Okay. So na to ang cutter. Kini. Na. Cut. RG45 upper portion ang imuhang basihan. Then sud na. Okay. Slide ra guys. Mo na siya. Brown, white brown, green, white blue, white green, orange o white orange. Check, double check. Tara guys. Double check, need siya ang rubber nakasold sa RG45 para ma-press na siya sa tong crimper. Check ninyo ang sigtumoy kung ni sampak bagid siya sa RG45. Check ninyo, i-check ang wire. Okay.
Then crimp na to. Kini. Crimp, center, push, then na. So mo na siya guys. So nanatay duha. Bisig tumoy. Okay, so ang pag-check ani sa tuang tester. Land tester. Sud na to siya dire sa RG45 hole na dayon iyon. Guys. Need gina siyang magdungan siya guys. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Then atong i-slow. Slow na to ang ihang pulse. 1 2. Check gina ninyo guys nga magdungan na siya og kanang siga guys ang iyang numbers. Saba? 1 2 3 4 5 6. Okay na ang ato ang kuan guys. Okay na ang ato ang crimp sa LAN cable. So ganahan mo sa uban pang mga tutorial, subscribe lang guys, nya share. Salamat.